Domingo sa kapistahan sa Señor Santo Niño, Enero 17, 2021. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo, ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating ani. Og ingon nga maglipay ang mga tawo, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bag-ong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siyag katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom og balaang kusog, nakab-ot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagka maunongon. Dayga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og mga huni diha sa alpa. Bulhuta ang mga trumpeta og mga budyong ug singgit sa kalipay atubangan sa Ginoo ang atong hari. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma,
Daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesu Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug nanghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, "Paaria kanako ang mga bata. Ayaw silag did-i, kay ang gingharian sa Dios ila sama niining mga bata. Timan-i ninyo kini. Ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini." Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, ug gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.